Philippine Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Elise. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, naiilang. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? No kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Elise. Pa, mangumpras ako. Sige nak. Pag-amping. Unsa nam sa kay tuyo ani ay? Yes? Asa ka? Niya pa ko sa bahay, padong kumulakaw. Kubalanta ka? Ha? Padong na lagi kumulakaw, uy. Mo gani. Pagdali na gani diha. Yan ako gawas. Unsa? Ikaw ba, wagit kay lingaw, no? Di ba na ka magpahibaw nga naadi kas gawas? What if ako dito? What if natuog pa ko? Tika na sa nimog what if, soy. Ang importante, nagkuyog karon. Gunit og mayo. Ha? Hoy, hoy, hoy! Magpakusog na sad ka? Ayaw, Jairus, ha? Ay! Jairus pa! Ay sus! Palagot-lagot pa ka. Pero if I know, di kiling sa kandoy. Siyempre, no? Pero makalagot lang, good kay sungugan kaayo. Nagsalig siya, kay nahibaw siya kung unsaon niya na maulian na dayon ka. Pag ikaw sad, kamay paray, maulian na dayon ko. So hitaw na kayo ng imong best friend mo, ay. Ouch. Sakita pa minahos best friend, uy. Wag kay plano mo sulti na yangan. Nakagusto ka niya, girl. Wa, day. Mas prefer na ko nga ingon, ani. Dili ko gusto nga magubaon niya ang among friendship. Oh, okay, bahala ko. Basta ayaw lang yun ko padung ko, ha? Nga magmahay ka, kay wag ka makasulti niya. Okay? Noted, girl. Uy, babay. Mata na, uy. Mata na, uy. Sa mukha ni mo, eh. Sabi, pangit-kit pa kayo. Kaadlaw na, uy. Mata na diya. Sige. Dili ganit ka mo mata. Gitikon tagag mayo. Ha? Uy. Di gin mo mata, ha? Di. Hoy, Jairus, ayaw ba? Ayaw lagi. Sakto na ba? Ikaw mas bagong tikaron. Unsa man tuyo ni mo, oy? Pag island hopping, me. O pakuyugan kanila ni mama. Ay, wow! Ganahan ko, ana. Sige, pabuta ko kadita kay mangandam ko. Abti ka. Sige, pagdali. Salamat kay ni Uban kid kaday. Bisag last minute naming nakapahibaw nimo. Ay unsaon nga kalit-kalit man sa guning desisyon namo, good. Okay, ratita, uy. Timing man sa nga, wako'y duty. Maunggo ra gid kaayo ko. Ug usa pa, kamo na gud akong kauban. Pamilya na po ang akong tan-aw ninyo. Ay, unsaon man sa guni si Jairus nga awahin na pud kaayong nagpahibaw nga may gusto di siyang ipaila-ila namo. Mao gusto niya nga madayon gid kuno aron na makabanding namo siya. Ha? Yan na Sikin sa man? Yan na Hi, babe.
Oh. Hi! Tita, hello! Babe, si Elise ako mang best friend. Liz, si Ashley. Uyab na ako. Uyab? Wag na, nauna na ko. Da, lami alagi lumsan sa duha ganina. Masyakit. Sobra. Sa tinuod lang. Nag-asyong bayasad gyud ko nga naibot ipasabot ang iyang mga lihok diri nako. Amo na giingon mo. Assuming lagid kayo ka, girl. Ay, kabisi na ni Jairus. Pila ka adlaw na nga, wala siya manawag og magsamok-samok na ako. Sa una, hapit ka na adlaw mangita. Karon, busy na kay siyang uyab. Bahala siya eh. Ako pinimo, mangita kag uyab aron mabisi ka. Asa man sa ko mangita? Dali. Mata kag account sa usa ka dating app, ha? So, girl, mauro tibuhat nimo. Swipe lang nimo, kan di ka magkauyan. Okay. Thank you, girl. Wait. Girl! Si Ashley man ni? Ashley, ha? Ang uyab ni Jairus? Oh! Utay pa. Ano naman ni siya diningan naman ni siya uyab? Kinahanglang may baw si Jairus, ani. Elise, di lagi na tinuod. Dili siya may nagbuhat, ana. Ha? Kinsa man di ay? Ambot lang. Inosente ra kay si Ashley para moapil ang mga dating app, eh. Jairus, mas maayo manggod na kumprontahon ni mo siya. Di na lagi kinahanglan. Pero... Sakto na. Ay, nagdautan si Ashley nako. Kung dili ka gusto, nakitay mag-away. Jairus! Di siya matuo. Oh, ka na may ipakita. Ha? Kini, Unsa man na? picture ni Ashley o iyang laing uyab nga nag-kiss. Labi ko no? Oh, diin man sa nini mo. Same na may company nga gitabuan sa iyang laki. O, nakurot na lang ko, girl, nga nagkakita niyo. Maot to. Gisundan na ko sila. O, kumpiyansa na si Ashley kay wap siya makailan ako. Daan pagid lagi ko. Sikreto lagi kitog labok no bayhan da. Siya ro na magdili pa mo tuo si Jairus, ani. Karon, mutuo na gid ka? Elise, please. Sakto na. Jairus, Sakto na si imong pagdaot ni Ashley. Naibawan ko ba? Ganong imo ning gibuhat? Kaya nagagusto ka manggod nako. O gusto nimo nga magbuwag ni? sobra naman sa ka, Jairus. Ang nga naman. Dili tinuod nga nakagusto ka nako. O, tinuod! Na-in love na ko nimo. Dugay na. Pero wa ko'y planong dauton ang inyong relasyon. Kinahibaw ko nga bisan pagwa kay uyab. Dili mahitabo nga mahalon ko nimo. Kay best friend ra ko nimo. Oh, Ako ni gibuhat kay giprotektahan ti ka. Elise. So, kay ba, di ay siya nga na-inlove ka niya? Oh, girl. Oh, nya. Ito may plano ni mga girl. Maglikay na ko niya. Bahala na siya.
Please, Nagunsa man ka din eh. gusto kong magsorry nimo. Kalimti na to. Pila na kabuan ang nilabay. Gikalimta na punto na ako. Hasta ba ko, gikalimtanan nimo? Kaya ako dili na ako kaya nga kalimtan ka. Mahimo ba, Jairus? Sakto na, be. Magsige kag pa-fall na ako, pero kung madagani ko nimo, pasagdan ra ko nimo. Dili ko nimo sauon. Sakit-sakit lang kasdugan. Elise, sorry. Pero gusto lang ko nga mabalik ta kung unsa man ta sa una. Dili na ko kayang mawakan ako, Elise. Okay, sige. Nahibaw ka nga dili di ka maantos kay gawas nga mahal ti ka. Best friend ti ka. Pero, dili di ka ma-awkwardan. Ambot lang. Di lang ako naon nga nakay gusto na ako. Ganun ako pumasad ang imong nagustuhan, eh. Ambot lang. Kay kung makapili palang taog-tao nga mahalon, dili ikaw ko mahalon. Pero saon naman, sa baday na ako nga na in love ko sa akong best friend. So, friends na tabalik? Best friends. Nigaan-gaan sa gyud ang akong pamati nga nakasulti ko ni Jairus sa tinuod. Pero medyo na ay awkwardness nga ma-feel namo sa usag-usa. Pero mulabaw lang gyud ang kalig-on sa among friendship. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.